Nadyo'y purpose ang tanan, Lord. Nahitabo to siya kay tungod kay nakahihatag sa kuha nga taas sa kinabuhi. Lami kayo, Lord God, sa kinabuhi. Na ako, sipat nga tao, gamiton day nimo. Katong mga nakauban ako sa bisyo, ta Lord, mabag-o po sila. Labi na akong kababata nga karon nagka-continue gyapon siya bisyo. Kaya tagan ako siya words nga gihigugman ako siya. Dili lang kay amigo, turing gyud ako siya murang igsuon na gyud. Good day sa tanan. Ako na si Gistone E. Formentera from Tagum, Apocon, Relocation Pisto. And niya ako diri sa Davao nagtrabaho as a maintenance technical sa Damosalan Diamond Tower diha sa GP Laurel. Nag-start niya ako ang kinabuhi nga nangandoy nga walay kapaingnan. Sa life nako before, grabe kuan siya, kangit-ngit gid siya, kangit-ngit kay since high school. Then ako nakarelasyon dito, first love na ko siya. Then nakipag-break dito nag-start ako ang bisyo. Dito siya nag-abisyo na ko ato. Muna nga akong bisyo nagkalala. Start kog nag-start kog hit-hit og dahon. Then shabu, inom, babae, barkada. Then apil-apil kog riot sa amua. Nakapasakit kog babae sa amua na ang akong amahan nasumbagan pa nako. Ang akong igsuon ng magulang nasumbagan pa nako. Ang mga manghud, ang wala lang na ako nadapatan akong manghud ng mga babae. Broken family na pug ko ato nga time kay nagsigaway akong pamilya. Mga pila ka tuig ang nilabay, niuli ko sa mua kay nilayas mo ko ato. Niuli ko sa mua. Guli na ako sa mua. Na-miss lang ko ba kay si Papa nagkahinay na siya kuan sa ko murag na humok na yang kasing-kasing kay sige mo balik-balik siya pangay pasaylo. Then wala pa ko naundang sa bisyo ato, sa construction pa ko ato. Then dagan kog nagian sa construction, lagi mga sagasang na bisyo sa bisyo diri, bisyo dito sa mga lain-laing lugar. Then antod na gidala ko sa Davao sa akong talent. Gidala ko sa Davao na nakatrabaho ko diya sa Delta 2, Delta 1 sa Bahada. And after ato nay usa ka babae nga ikamusta ko niya sa ako ang life. Wala akong nakuha kay nauna na ko kay babae man siya. Nauna ko basig mauyaban ako ni ba. Nahugaw pa kay akong utok ato katungaday. Isa ka pala to pagkahapon na to 2 days na mo nagkaila. Gi-invite ko niya sa pagka-Sunday o simba. Lagi ang akong plano, lahi ba? Gusto na ako siya maila-ila. Ilahi na din akong tumong. Ato nga Sunday, gawas na ako, na-amaze na ako kay nganong grabe kayo kadasig kayo ang mga nanimba ato nga time. Grabe kayo, nahiuban, namuhilak, nahiuban, nagtaas sa kamot. Nakuan jud ko ato ba, natarog ako ang pagkaisog nga tao ba. Unsa kay naa sa Ginoo. Then dito nag-decide ko nga mo connect ko sila. Mo connect ko. Then tira to sa akong mga pangunahuna dito nagkahinay-hinay nagkawala akong sigarilyo is the Lord. Nawala jud siya. Pagkahuma na to, na maintenance mo ko sa hotel, to naglisod na ko kunik og balik sila ha. Mo to nga time nga naluya ko, nakabalik ko sa inom na bisyo.
inom gito, inom. Mao gito ang pinaka worst na ako nabuhat sa akong life. Dugay kay siya nawala. Hantod nga. Nakaunaw na lang jud ko nga dili na mo connect kay tungod kay nakasala ko. Ang mali na ko ato, wala ko ning connect og balik. Sa akong pagpanarbaho ato sa hotel, wala na akong kinatigom. Kaya nibalik mo ko sa akong bisyo. Nagkadugay, after 2 years, nagka-pandemic, dito na. Walay trabaho. Iskilita lang trabaho sa first o iskilita lang trabaho. Hantod sa na, wala na gyud duty. One day nga, tawag sa kuha. Siya lang gyapon katumbayan na to. Asa sa kuha. Nabala ko'y kailang nga pintor. Gikambyo na ko kung pagka-maintenance. Giambakan ako to ang gikuan sa kuha nga opportunity sa Abida. Then nasya ko kay katong leader nako katong nga time siya ko wa ko kabalo nga siya property manager de siya didto. Pagsulod nako didto sigal na akong mata. Lah, si Ryan day ni. Tay, tugkay na biya ko wala ka. Kuan sila ha. Yan kuan ko nilipad ko sa GC. Mo to akong napil nga ang gugma ni Jesus. Dito na ako napil. Kay bisag unsa ka daotan ng tao. Gigugma gyapon niya. Gisuroy ko sa vida. And one day, nangandoy gid mi og kwan nang dili na manarbaho. So bukid na. Pagsaka na mo bukid daghan kay mig mga strategy na itabo sa mukha. Dito na ko na realize nga ang treasure day nga makuha na ko atong nga lugar. Mao day ang kingdom ni Lord. Nanadiri sa akong kasing-kasing. Dito na nag-start. Dito na balik ang verse. Keepers by the kingdom of God and His righteousness. All these things will be added unto you. Na-encounter na ko kingdom ni Lord. Di na ko siya masabtan, di na ko siya maano. Grabe, napila ko ang presensya ni Lord dito. Then, na imong leader, na nag-guide sa mga, makaingon na dyan ko nga, na-joy purpose ang tanan Lord. Nahitabo to siya kay tungod kay nakahihatag sa kuha nga taas sa kinabuhi. Nami gayo Lord God sa kinabuhi nga ako sipat nga tao gamiton day nimo katong mga nakauban ako sa bisyo ta Lord mabag-o pud sila labi na akong kababata nga karon nagka-continue gyapon siya bisyo. Kiyatagan ako siya words nga gigugman ako siya. Dili lang kay amigo, turing yun ako siya murag igsuon na yun. Sa karon hanay na kaya akong kinabuhi karon. Blessed na kay ko nga tao. Nana ko'y life group. Nana ko'y life group sa Damosa. Isa lang ka tao. Nana ko'y life group sa Verdon. Kay gi-assign man ko ni Kuya Ryan dito. Then na ko'y house church sa Balay. Mao na karon brothers and sister. Dili pa ulahi ang tanan. Kung gusto ka mo join sa mga igsoon, ami life group diri sa Davao, sa Siwin, sa Abida, Briza, sa Damosa, or sa Verdon Park. Kung asa ka dool dito, igsoon. Adtua lang mi, andam open perminti ang amuang kasing-kasing para nimo. Kami di ay ang Team Pearlist Hammers gikan sa Buhangin Community Church. Aho, aho, aho!